panahon nangatagak ang mga dahon, nangalaya ang mga tanong. Ang tao nagkaanam o kataas ang kaalam, nagkausap ang kalibutan. Sama sa mga gapnon, gihapak-hapak sa balut, gianod lang kini sa kadagatan. Apan ang Dios wa mabag-o sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalagad kaniya, sa pagpuyong balaanon. Sa tanan nga panahon, ang mga himaya igahalad lamang gyud kaniya, o kanunay atong pagadaygon siya. Maski asa pang dapi, nagkalahi-lahi ang sakit, apan ang Dios wa malimot sa langit. Kinabuhi nagkapait, kalisdanan nagahapti, nabati ko kini nga misaki. Daugon umna ang tanan, ugway usa kaatuan, apan dunay nasayot sa tanan. Kay ang Dios may katuyuan sa tanan. Tinawag kita sa pagpangalagad kaniya, sa pagpuyong balaanon. Sa tanan nga panahon, ang mga himaya igahalad lamang gyud kaniya, o kanunay atong pagadaygon siya. Tinawag kita sa pagpangalagad kaniya, sa pagpuyong balaanon. Sa tanan nga panahon, ang mga himaya igahalad lamang gyud kaniya, o kanunay atong pagadaygon siya. O kanunay atong pagadaygon siya. Pagadaygon.